Sabado man na ang giingos Biblia. Nganong Domingo man ang gitudlo sa amoa. Paminaw ra. Di gyud nato basolon ang mga membro sa atong mga kasimbahanan kansang Domingo ang ilang adlaw simba ug adlaw nga ipapahulay. Kinsay mabasol ani? Ang mga pangulo sa mga tinuohan. Paminaw ra, kitang mga pangulo dako kay tagrol. Kung itudlo nato na ang kamatuoran, itudlo natong tinuod. Nasayod gyud ko nga ang atong mga sakop mosunod yun na sila sa husto. Pero tudluan ganit nimo og sayop, diha ang problema makigsudan. Paminaw niya. The greatest deception of Satan today is not in the line in the field of education, nor in the field of science, not in the field of architecture and engineering, not in the field of agriculture, not in the field of business. Apan ako kang inon, the greatest deception of Satan today is in the field of religion. Ngano man, bisag sayo pang atong pagtulunan, komportable naman tangangan lang tangana ay tinuuhan. Ay nga naman, gisunod lagi nato na sa atong mga pangulo sa atong mga kasimbahanan. Kay naghuna-huna ta nga ang ilang gitudlo insakto. Ang pangutana, nganong minilyo nagbantay Domingo? Usa sa tubag-ana, kay wala na gitudlo sa atong mga kapanguluhan sa simbahan. Muna nga di gid mo mabasol kamo mga membro nga namila ron sa iyong simbahan. Kay nga naman, nagsunod ra taon mo unsay itudlo sa atong mga pangulo sa atong kasimbahan. Kumusta kamong tanan? Naglaw mako nga naa kamo sa kapiskay panlawas sa pakiguban kamo kanako ni ining gabi una sa usa na sad kapagtuon sa pulong sa Dios. Kung gitimbaya ang tanan nato mga suking tigpaminaw nga nagsulod sa atong tulumanon sa bisag asang dapitan sa kapupudan sa kalibutan nga maabot sa atong Sibya pinaagi sa on air og pinaagi sa online nga platform nga gigamit nato dinhi. Aron paabot ang kamatuoran ug ang mayong balita ngadto sa tanang pamuluyo sa yuta. Bueno, pahilo na alang sa atong pagampo. Amahan mo nga langit ni takna nagduol usab kami kanimo sa trono sa grasya. Samtang magpadayon usab kami nimong tulumanon katapusang pasidaan. Ang among topiko nga pagisgutan karong gabi o Dios medyo malisod. Kay mutandog kini sa among igbalati. Apan naglaom kami Ginoo nga pinaagi sa bala ang espiritu amo kining sabton. O daghangay ho kanimo samta kong tigog mga lupad sa kanginan o magasubay sa linas komunikasyon. Sa laak kini pinagi sa bala ang espiritu arang pulo nga mogawas kung mabatis tanang namati karon lunsay og timos nga mga pulo nga mohatod ngadto sa sud nga relasyon nga kanimo. Og baandam ang tanan yang adlaw sa pagkanhi. Sa limbong yang akong tingog pinagis mong langit kong tingog ug ang kamatuoran mutuhop bisan pangadto sa kinilman. Salamat ulit pagtubag sa pag-apo pagpasaylos mga sala kini tanan mong gisalig pinagi sa kalin Jesus nga mong Dios sa mga luwas. Amen. Welcome back mga igsoon, mga higala sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Ning takna ang mga higala, ubay-ubay taog nagsunod sa atong tulumanon sa pagkakaron, nahibaw ko ana. Pero na ako'y hangyo gamay ninyo, unsa kahay maayo, kung kining atong tulod matagabi, ipang-share ninyo na sa pinakadaghan ng mga tao nyo na ilhan. Aron nga sa usa ka panahon ni ining atong pagtuon, ila sa igsuon mabal-anog unsa ang kamatuoran nga atong gisgutan diri sa atong tulumanon matagabi ang katapusang pasidaan. Bueno, plastar sa imong kaugalingon. Andama ang imong hunahuna o kasing-kasing ning usa ka dako kayong pagtuon apan talandugon ning takna sa kagabihon. Ang uluhan sa atong pagtuon mga higala, ang tradisyon nga gisunod sa minilyon. Maunang tradisyon na mga higala nga makalilisang. Hilabihan kadaghan ang nagsunod. Ug ang uban kanila wa sila masayod og unsay lalom mga katarungan nga ilang gisunod kining maong tradisyon. Bueno, sa pagsugod ni ani ni ay mga pipila ka pangutana nga medyo atong tagaan og husay.
kinsa og unsa ang nakapahugaw sa yuta. Base moingo kap sayo na tubagon pastor, ang basura sa kalibutan hilabihang daghanan na ni ngani pasumala sa record kanang 3.5 million tons of toxic substances. Basura na sa kalibutan. Yes, I know that. Hibaw ko ana. Apan unsa sumala sa balaang kasulatan. Isayas 24 versikulo 5 nagingon, ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Dili basura nga material, basura sa kinaiya sa pagkamasinupakon sa tao ang nakapahugaw sa kalibutan ngano gilapas ang balaod, gipasipalahan ang kabalauran, ilang gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Klaro, sabta nato ni makaigsunan, kung ang usa ka tawo gani mulapas gani sa balaod sa Dios, ang komunidad diin siya nagpuyo, kana nga komunidad mga kaigsuunan o kahigalaan, mahimong mobati sa kakugmat bisan sa adlaw o bisan panahon sa kagab-ihon. Kay gilapas man sa mga tao sa mapuluyo niini ang kabalauran sa Dios nga walay katapusan. Ngano ang ato manggong pagkatao mga kaigsuunan, mao ni siya muhatag og kalinaw sa dapit nga atong gipuy-an kung ikaw matinumanon sa balaod sa Dios. Pero hinumdumi ni balikon yun ni nako. Ang pagtuman natos na pulo kasugo, di yun na makaluwas na to. Apan, mauna siya ang ilhanan nga kita nahigugma sa atong Dios. Unya, kanaramang balaura, bisan tinuod kapahugaw na sa kalibutan tuwa atong gisupak, maunay mo hatod nato sa kalaglagan kung dili nato sundon ang sugo sa Dios nga maunang gitawag nga kamatuoran. Ado na ba itagda sa Biblia nga usbon ang sugo sa Dios? Do na ba atong tanaw ng Biblia? Daniel 7 versikulo 25 nagingon, og siya magasulti sa dagkong mga pulong batok sa landong uyamot, o mga paluyas mga balaan sa landong uyamot, og siya magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa kasuguan, og sila igahatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og sa mga panahon og katunga sa panahon. Nagkisgot og siya usa igsoon ka tawo nga nagunahuna sa pag-usab sa kasuguan sa Dios. Ngani pa, dunay mga panahon nga natagal hangtod nga matuman ang iyang handom sa pag-usab sa balaod sa Dios. Siya, kung tan-aw nimo ang kasaysayan makigsunod ang kanana ang hisgot sa kalibutan, adunay 1,260 years gitawag na siya og Dark Ages. Kanang usa ka panahon, katunga sa panahon, mga panahon, gihubad na mga kaigsunan og moresulta na sa 1260 katuig adlaw. Nganong tuig ug adlaw man? Kay sumala sa propesiya, ang Ezekiel 4:6 nagingon, ang usa ka adlaw maingon sa usa ka tuig, ako nagtudlo kanimo ni ana. Therefore, in a prophetic reckoning of time, makita nimo nga ang usa ka adlaw nagsimbolo og usa ka tuig. Mga kaigsunan sa Biblia nagingon diha 1,260 days, but in reality mga kaigsunan, sumala sa kasaysayan sa kalibutan, makita nato diha ang 1,260 years nga giingon sa kasaysayan sa kalibutan nga mangit-ngit nga katuigan. Prueba sa balaang kasulatan, diya. Og ang babae mi kalagay ngadto sa kamingawan, diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios, diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libog duha ka gatos og kan-uman ka adlaw diya. Kinsa man makaigsunan, panahon sa panglutos, panahon sa persecution nga ang church, faithful believers of Jesus Christ, matinumanong sumusunod ni Kristo, gipangluto sila makigsunan, kay gisunod man lagi nila unsay kamatuoran, giluto sila makigsunan, og ang naglutos nila kining usa ka tawo nga giingon sa Daniel 7:25 nga iyang giusab ang balaod sa Dios. Kinsa man ni siya makigsunan atong tanawon, kinsa og unsa siya nga nag-usab sa mga kasuguan sa Dios, atong tanawon siya og ang iyang karakteristik. Atong basahon manghingala ang ikaduhang Tesalonika 2 versikulo 2 ug 3 nagingon, ayaw kamo palimbong niini sa bisan unsang paagi,
Kay niadtong adlaw dili pa mo abot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil og ang pagtungha sa tao sa kalapasan sa tao malaglagon nga nakasupa og napayta sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios og sa bisag unsa ginasimba nga tungod ana siya magpahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios og siya magapahayag nga siya Dios. Niya ang iyang karakteristik. Kining nag-usab sa kasuguan sa Dios, this should be a Christian person. Usa siya ka membro sa Kristohanong iglesia, usa siya ka Kristiyano, iyang giusab kay naama sa naglingkod sulod sa templo sa Dios. Ang problema lang kay sa iyang pagka-Kristohanon nangandak sa Dios og nag-angkon siya, nagpahayag siya nga siya Dios. Diha ang problema. Now mo na iyang kinaiya. Karon unsa ang gihimo sa iyang mga alagad mahitungod sa mga sugo sa Dios? Doon na ni siya galamay. Ang iyang galamay mao'y nag-implementar sa iyang plano, sa iyang initiative, sa pag-usab sa balaod sa Dios. Kining iyang mga galamay hangtod karon ni ani. O ang mga tao nga nabiktima ni ining iyang mga galamay mao'y pinakamakalluluoy sa pagkakaroon kay nagsunod sila ni ining tradisyon nga gani sila mahibalo sa lalob nga katarungan gikan sa balaang kasulatan o gikan sa kasaysayan sa kalibutan. Atong padayonon unsay gihimo siya mga alagad mahitungod sa mga sugo sa Dios. Ezekiel kapitulo 22 versikulo 26 nag-ingon, gilapa sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang sa kalainan, sa balaan og malaway. Ni tudlo sila sa mga tao sa kalainan, sa mahugaw og malinis. O gitaptapan ang ilang mga matagikan sa ako na papahulay o pasipalahan diha sa ilang taliwala. Unsay gihimo aning iya mga galamay? Mga kaigsuunan, wa sila maggilapa sa iyang mga galamay, gilapa sa mga saserdote ang kasuguan sa Dios. Wala sila magbutang og unsay balaan og dili balaan, wala sila magbutang og utlanan, unsay balaan og dili balaan. Unsa pagyod? Now, niya pa ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan, sa mahugaw ug malinis. Wa nila tudloy ang mga tao nga kini hugaw, kini malinis, wa nila tudloy. Ang nakaparat pagyod kay gitaptapan nila ang ilang mga mata gikan sa adlaw nga igpapahulay sa Dios. Og tungod ana kini mga galamay, mga saserdote ni ini nag-usab sa balaod sa Dios, gipasipalahan nila ang Dios diha sa ilang taliwala, pinaagi sa ilang pagtudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon. Karon kon imong tan-awon mga kaigsuunan ang balaang kasulatan, tin-aw gyud kaayo makita nimo nga daghan sa mga taong nagsunod ini nga pagtulun-ana tungod kay hilabihan man kadaghan siyang galamay nga wala magtudlo ni ini. Kung nagtudlo man galing niya, Malakias kapitulo 2 versikulo 6 ug 8 nag-ingon, ang kasuguan sa kamatuoran diha sa iyang baba. Kining mga pangulo sa tinuohan dapat unta ang kasuguan sa kamatuoran diha sa ilang baba. Ang pagkadili matarong wala hingkap lagi sa ilang mga bil, wala unta. Kay trabaho manggod mga kaigsuunan nga siya maglakaw uban kanako sa pakigdait o katulid o magapabulag sa daghan gikan sa kasalanan. Muna'y trabaho unta sa mga pangulo sa mga tinuohan. Apan nag-ingon kay ang mga ngabil sa sacerdote nagatipig unta sa kahibalo og nangita unta kanila ang kasuguan diha kay sa iyang baba, kay siya mauman ang sinugo ni Hiyubas mga panon. Kaning mga pangulos tinuuhan ang ilang trabaho ana mutudlo gyud unta sa balaod sa Dios sa ilang mga sakop sa entero kalibutan, sa ilang sakop nga ilang gipasakopan nga ilang mga simbahan. Higala paminaw ra, kung naaga ni krimen nga may tabo sa barangay, ato dayong chismison ang barangay captain og maingon ta, why post ning among kapitan naay krimen. Sunod, kung ugaling man ang krimen naapod sa lungsod ang atong tumbukon, basulon ang mayor. Kung
Kung naa sa probinsya, gobernador, sa nasod, presidente. Sunod pag yun, ang atong tumbukon ang mga sundalo ng mga pulis, nga wa sila magpahamtang sa kalinaw sa atong dapit. Apan suginlan talang ka, dili na mo'y trabaho sa tao nga nasa civil government. Ang pag-edukar sa mga tao sa espirituhanong kinabuhi o ang pagtudlo kanila mahitungod sa insaktong moralidad, mao niya siya ang kontribusyon sa anaa sa religious sector. Naglaam ko nakuha ninyo na. Konti man ini, badlungon ang mga tao nga nagpuyo ni ana nga maong balangay ni ana mong lungsod niya ng usa ka lugar. Ayaw basula ang mayor, ayaw basula ang gobernador, ayaw basula ang kapitan, ayaw basula ang pulis, ayaw basula ang sundalo. Basula ninyo ang mga pare, mga pastor, evangelist, mga ministro, anang Kristohanong iglesia kay kanang nagsupak sa balaod. Doon na mga relihiyon nga ilang ipangbarugan. Mabitaw na kitang mga pastor, mga saserdote, pare, mga kabaro nako sa ministeryo og unsa magaling kang lisyong pundok, our obligation and duty is to educate, to teach our church members to follow closely the 10 commandments of God. Pero kung di nato na matudlo makigsunan, problema. Apan unsa ni hitabo? Sa mga niya ng tawhana o sinihitabo sa magalamay, wala nila itudlo. Kung basahon yung Malakas 2:8 sa ang Maayong Balita bersyon, matud pa, apan kamo nga mga pare may biya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukbod hinuon kamo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Sakto ang Diyos Biblia. Kung maghisgot tagpare, it does not mean makaigsana nga nagtudlo ta ng usa ka pundok, wala. Nagpasabot na siya sa mga pangulo, sa mga tinuuhan o sa mga kasimbahanan. Ang ilang mga magtutudlo, wa man nila tudlo sa kamatuoran, wa man tudlo sa napulo kasugo. Ang resulta, nagtudlo hinuon sila sa mga tao sa pagbuhat sa sayop. Pasayloan lang ko nga libkason ko ni. Kay daghang gyud ko nakaengkwentro og mga tao, mga kabaro nako sa ministeryo, sa nagkadaiyang pundok kami sila pastor, wala nay napulo kasugo. Sa pag-ingoni mo nga wa nay napulo kasugo, nagtudlo ka sa imong mga membro sa pagbuhat og sayop. Kay moingon man sila nga pwede na manapaw, pwede na mangawat. Maunay problema. Og tungod ini makigsuunan, wala matudloy ang mga tao og husto, ang natudlo hinuon ang reverse, ang sayop. Maunay problema. Tungod ani na naghani mga kaigsuunan ang mga pagtulon ngano mang minilyon sa mga Kristiyan karon, Domingo ang ilang igpapahulay og gisimba, nga unta ang Biblia nagsulti man nga Sabado ang adlaw igpapahulay og gisimba. Matag normal og utok ka Kristohanon, human siya makabasa niini, matag normal og utok nga tao, human siya makabasa sa Balaang Kasulatan nga Sabado nga daw gisimba, Sabado nga daw papahulay. Mangutana gid siya sa iyang hunahuna, kana lang normal og utok makaiyong gyud. Sabado man na ang giingon sa Biblia. Nganong Domingo man ang gitudlo sa amoa. Paminaw ra, di gyud nato basulon ang mga membro sa atong mga kasimbahanan kansang Domingo ang ilang adlaw simba ug adlaw nga igpapahulay. Kinsay mabasol ani? Ang mga pangulo sa mga tinuuhan. Paminaw ra, kitang mga pangulo dako kay tagrol. Kung itudlo nato na ang kamatuoran, itudlo natong tinuod, nasayod gyud ko nga ang atong mga sakop musunod yun na sila sa husto, prog tudluan gani nimo og sayop, diha ang problema makigsudan. Paminaw ani ha. The greatest deception of Satan today is not in the line in the field of education, nor in the field of science, not in the field of architecture and engineering, not in the field of agriculture, not in the field of business. Apan ako kang inon, the greatest deception of Satan today is in the field of religion. Ngano man, bisag sayop ang atong pagtulunan, komportable naman tangan lang tangan na ay tinuuhan.
Kay nga naman, gisunod lagi nato na sa atong mga pangulo sa atong mga kasimbahanan. Kay naghuna-huna ta nga ang ilang gitudlo insakto. Ang pangutana, nganong minilyo nagbantay Domingo, usa sa tubag-ana kay wala na gitudlo sa atong mga kapanguluhan sa simbahan. Muna nga di gila mo mabasol kamo mga membro nga namina ron sa iyong simbahan. Kay nga naman, nagsunod ra in taon mo, unsay itudlo sa atong mga pangulo sa atong kasimbahanan. Karon niya ang kasaysayan sa kalibutan giunsa pag-usab ang pagbalaan sa Sabado ngadto Domingo. Tan-awon tayong mubo nga kasaysayan sa kalibutan diha sa natad sa Kristohanong kasaysayan. Kung doon na kay kananaang mga higala pwede nimo i-share ni maigsoon nga kamatuoran. Kung basahon ni mga Ecclesiastical History Book 5, Chapter 22, in a select library of Nicene and Post-Fathers, Second Series, Volume 2, page 32, nag-ingon, the church historian Socrates, who wrote in the 5th century, says, almost all churches throughout the world celebrated the sacred mysteries of Sabbath of every week. Yet, the Christian of Alexandria and at Rome, on account of ancient tradition, have ceased to do this. Tradisyon sa unang panahon halos tanang kasimbahanan ni adtong ika-5 ka siglo nagaselebrar sila sa misteryosong sagrado sa adlaw nga Sabado. Ipapahulay, pero ang mga Kristohanon dito sa Alexandria o dito sa Roma tungod sa paghawid nila sa ilang tradisyon, kalagdaan, naghunong sila sa paghimo ni ini sa pagbalaan o pagsaulog o sa pagkasagrado sa adlaw nga ipapahulay. Nakita nimo na nakimo ni siyang tradisyon, gihunong nila ng ipapahulay sa pag-obserba o pagbalaan tungod sa tradisyon. Kining tradisyon, kining atong kalagdaan makigsunan, o kilang unta ng kalagdaan nga natunong sa balaang kasulatan o wa matunong sa balaang kasulatan, diha na ang problema. Matod pa sa Encyclopedia Britannica 11th edition, ang iyang article, Sunday, nag-ingon, the earliest recognition of the observance of Sundays a legal duty is the Constitution of Constantine in 321 AD, enacting that all courts of justice, inhabitants of towns, and workshop were to be at rest on Sunday, with an exemption in favor of those who engage in agricultural labor. Asa nagsugod ni? Mga kaigsuunan? Hala, ang unang nagpasiugdag yun ani, mga kaigsuunan, aning Sunday observance as a legal duty si Constantine ni adtong 321 AD. Diha na nagsugod eh. Sa ato pa, og wa kaabot si Constantine adtong 321 AD, dili na siya mahimo mga kaigsuunan nga pamalaod nun. So diha nagsugod. Kaning nga tradisyon, Sunday observance, mga kaigsuunan, ang nag-unag yun ana, mga Kristohanon gihapon. Unya pagkahuman, 321 AD, nag-enact na si Constantine mahitungod niini nga inhabitants of towns and workshop were to be at rest on Sunday. So, nakimo na ang Domingo nga igpapahulay. Pero di pa kay tupiit sa unang panahon. Kay kadtong mga mag-uuma, pwede pa mo manarap. Pero kaning wa mag-uma, pahuway mo. Dito nagsugod. Unya, kung pangutan-o mo ang Converse Catechism, makaigsuunan, nga suwat ni Peter German sa page 50, mato pa, which is the Sabbath day? Unsay tubag? Saturday is the Sabbath day. So nga question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ang tubag, because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Actually, ang pagbalhin sa pagkabalaan sa Sabado ngadto Domingo, mao ni siya ang pinakadako nga contribution sa Roman Catholic Church leadership. Ang una ng mga leaders sa Roman Catholic Church, mo na pinakadako nila nga contribution diha sa edukasyon sa relihiyon.
O wa pa mga higala ni sila, actually giangkon man pod ni nila, lipay pod sila ana. It's because they acknowledged that by changing the Sabbath from Saturday to Sunday, this consider as their greatest contribution in the field of religion. Pinakadako. Pasalamatan po nato nga atong mga pangulo sa Roman Catholic Church sa unang panahon, kadtog yung nagpasiug daani. Kaya kaning karon nagsunod-sunod naman lang ni. Sunod na lang, hala sige, unsay gitudlo sa una, ato na lang gisunod ron. Kaya nga naman, naligo naman na sa unang panahon, sige sunod-sunod na lang po ron. Now, ang Roman Catholic, mga igsuodan, sila gi original ana. Kanang pag-usab sa Sabado, ngadto sa Domingo. Ang uban nga mga evangelicals, nato nga makaigsuonan, nagsunod anang Sunday observance and Sunday keeping, ilala nang nakuha gikan sa ato mga kaigsuonan nga mga membro or mga pangulo sa Roman Catholic Church. Congratulations! Malipay pirmi ana. Actually, ang pag-abot sa Katolikos Pilipinas o sa kalibutan, dako baya nagkatabang. Ang problema lang, kay walang gyud matudlo sa iyang mga galamay, sa iyang mga kaparian, sa iyang mga magtutudlo sa Biblia, unsa gyoy tinuod nga kamatuoran sa adlaw nga ipapahulay nga Sabado, pinasikad sa balaang kasulatan. Walang gyud matudlo. Kaya kung itudlo lang yun bitaw ni, bitaw matinga ka sa Catholic Bible, Romani mo nga Sabado ipapahulay. Lahi ang gasuwat, lahi ang itudlo. Nga naman, kay ang ilang patukuranan, nga duha manggod ang ilang patukuranan sa Iglesia Katolika Romana, ang balaang kasulatan o ang tradisyon. Pero kung pangutan-uni mo sila, mas ganahan sila sa tradisyon kaysa balaang kasulatan. Maunay hinungdan. Kining pagbantay o pagbalaan sa adlawng Domingo, mauni mga kaigsuonan ang gisunod nga tradisyon sa mga minilyon sa pagkakaron. Kinsa man ang leader sa Iglesia Katolika Romana nga nangusog anis pag-usab niya, the Pope is of so great authority and power that he can modify, explain, or interpret even divine laws. The Pope can modify divine laws since his power is not of man but of God, and he acts as a vice-regent of Christ upon earth. Muna giingon anang libro ha. Naasa ubos makita ninyo mga kaigsuonan asa gikuha ng libro. Actually, ang nangusog yun pag-ani, ang leader yun sa church, ang Pope. Di lang ko mag-mention og kinsa nga Pope, basta kay ang giingon mga kaigsuonan, di na ko mo detalya na. Ang Santo Papa maoy nangusog ana nga pag-usab sa sinugdan. Gikan kang Constantine, gilig-o na sa Santo Papa o gitudlo na nila sa tanan nila mga kaginsakpan nga Domingo ang adlaw nga igpapahulay og maoy ilang gibalaan. Abi ni mga higala, sa diha bitaw nga gipangusgan na ni sa atong mga higala sa unang panahon nga mga pangulo sa simbahan, ang pag-usab ani di kay masayon. Ngano man, una, ning abot dig dako kayong persecution, paglinutusay. Ngano man, kaya nga ato mga igsoong Hudiyo, Sabado magid nag-ila, unya mo sugot man na silang panitan. Ang ato po mga igsoon nga mga Islam, mga kaigsuonan, di po di sila mobiya silang pagtulunan. Kung tanaw nimo sa diyang gi-implementar ning usa sa ila mga tradisyon, ako kang ingnon nga makalilisang ang dugo nga naula. Moabitaw ng mga tao kay di gustong mga matay, hing subscribe na lang ining tradisyon nga dili makaplagan sa balaang kasulatan. Kung basahon niyo mga higala ang libro kanang W.E.H. Leakey, History of the Rise and Influence of the Spirit of Rationalism in Europe, 1910 edition, volume 2, page 32, akong balikan matod pa. The number of the victim of Inquisition in Spain is given. In the history of Inquisition in Spain by Llorente, formerly Secretary of Inquisition, this authority acknowledges that more than 300,000 suffered persecution in Spain alone, and of whom 31,912 died in flames. Millions more were slain for their faith throughout Europe. That the Catholic Church has shed more innocent blood than any other institution that have ever existed of mankind will be questioned by no Protestant who has the competent knowledge of the history.
Grabe na kung tanaw nimo. Di na nato nabalikan. Apan aron nga ma-promote yun pag-ayo, aron nga masunod sa mga tao, ning agi sa og pagpanglutos, pagpanghulga og pagpatay, aron nga matuman gyud kadtong mga tao, mga higala nga mobarog yun sa pagturunan sa balang kasulatan, nangamatay tungod sa paglutos. Apan kadtong dili gusto mga matay, mga kaigsunan, hingsunod sila ading tradisyon na aron lang maluwas ang ilang kinabuhi. Maunay hinungdan nga naghana nga pagtulunan hangtod karon o mugawas dayon ang sinultihan nga nag-ingon, unsay namatan maoy pakamatian. Diba mo naman na? Now, karon padayon ta. Kung tanaw ni mo ng paglutos magkaigsunan 1260 ka tuig, gikan nas 538 padulong 1798. Makalilisang na mga mauni siya ang gitawag og papal supremacy, nga daghan kayo mga taong nangaula ang dugo og nangamatay tungod lang sa pagplasta nila sa ilang mga pagtulunan sa iglesia, aron lang nga mulambo ang ilang pagtulunan og mapakailap nila ang ilang pagtulunan sa tibuok kalibutan. Giantusan gid mga higala 1260 ka mga tuig. Now, mao ni siya makita og dark ages. Nga giingon sa kasaysayan og naapod sa balaang kasulatan. Kung basahon yung mga higala ang libro nga gisuwat ni Karl Keating, Catholicism and Fundamentalism, page 38 matod pa, it was the Catholic Church that decided Sunday should be the day of worship for Christian in honor for the resurrection. Ato ana, sila rin ang desisyon ana. Why desisyon na ana sa balaang kasulatan? In order to make this claim sound theological, ilan ang gipangutlo ang mga teksto sa balaang kasulatan o ilang gigamit ang suporta ni ini. Ang mga theologians who are prominent enough to promote the sacredness of Sunday keeping, what they have done is that they took some text verses from the scriptures in order to back up this statement and back up the claims. It was not an easy thing to do it. Karong panahon na makigsuunan, makita nimo ang daghan kay mga Christian apologetics gigamit ang mga teksto sa balaang kasulatan in order to defend this claim. But I just want to tell you, makigsuunan, it was the Catholic Church that decided that Sunday should be the day of worship for Christians in honor for the resurrection. Pero di mo na makita sa balaang kasulatan ng Ginoong Kristo karon kay Domingo man ko na banhaw, Domingo po ang adlaw sa simba, adlaw papahulay og adlaw nga balaan. Dili mo na makita sa balaang kasulatan. Kaya ang giingon sa balaang kasulatan magkigsunan, wa nay laing adlaw gihimo sa Dios nga balaan, gipahulayan og gibalaan adlaw yung Sabado, never Sunday to be called the day as holy. Karon, pangutana, mausab ba di ay sa tao ang balaod sa Dios? Mao nay problema nga atong tan-awon. Sabba di ay sa tao, di Mateo Kapitulo 5, 17 padong sa 18 gingon, ayaw ka mo paghuna-huna nga miyahan ako ang pagbungkag sa kasugal sa mga propeta. Ako miyahan hindi sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Mato pa niya, kaysa pagkatirod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagkasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit ni usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Ibong nakita ang pasalig sa Ginoo sa balaang kasulatan, sayon pawagtangon ang langit ug ang yuta, di lang sa iluwan ng usa ka kasuguan, bisan usa ka kudlit ni usa ka tulpok kana siya tanan. Obligadong sundon sa tao. Mao nay pagturunan sa balaang kasulatan. Dili pwede nang usbon kay ang nasulat na. O dili pwede na nga pinaagi lamang sa pagbunutan sa tao, pinaagi sa tradisyon sa tao, tradisyon sa simbahan nga usbon niya ang balaang kasulatan, labi na ang balaod sa Dios. Munang ingon si Kristo, sayon pawagtangon ang langit ug ang yuta, dili lang pwede nga imong lapason og wagtangon og walaon ang akong mga sugo. Matubad James Cardinal Gibbon sa iyang libro Faith of Our Fathers,
1917 edition, page 72 and 73, matod pa niya. You may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The Scripture enforces the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Mga kaigsunan, nga-publish pang good ni. Mao na nga sa inuting kayay ngano man gyud ni. It's because when a person knows about the Sabbath truth, that the Sabbath Saturday, or the Saturday is the Sabbath of the Lord our God, which is written in the fourth commandment of God. Human sa masayod ani, if ever you come to your senses and you realize that you are a normal being, I just want to tell you, there is no other course for you to do it but to search deeply, historically, biblically, theologically, what is the real Sabbath mandated by the Bible. Mga kaigsunan, tanaw ni mga balaang kasulatan. Klaro baya kay na ang gisugo sa balaang kasulatan dili Domingo. Nga ado'y papahulay gisimba. Apan ako kang inon, si James Cardinal Gibbons nagpamatuod ani, sige basahan ninyo ang Biblia gikan sa Inises padung sa pinadayag, di ko kakakita ko sa kanila nga balaanon ang adlaw nga Domingo. Ang Biblia matong pa niya nagpugos nga balaanong relihiyoso ang pagbalaan sa Sabado, pero kaning adlaw wala nato balaan. Now, makita niyo makigsunan nga bisan di ay sa kalibutan sa dakong iglesia sa Roman Catholic Church, naapoy daghang kaparian, cardinal og tag-as nga posisyon sa mga kasimbahanan nga supak gyud ay sila nga himong balaan ang adlaw nga Domingo, kay ilang nasabtan nga kini sila supak sa kabubuton sa balaang kasulatan. Nagsayod sila nga Sabado nga papahulay. Apan sugin lang tala pagisunan, once nga makasud gani ka sa sistema, makasud gani ka sa tubo sa tubig, unya makasud ang isda dito sa kusog sa bulog sa tubig, imposible sa isda nga makasubida og musungsong siya sa bulog sa tubig. Mao na makigsunan, nagsuwat na ng intawon si James Cardinal Gibbons, nagpamatuod siya nga Sabado lagi ang adlaw nga pawlay gisimba, pero kining adlaw mato pa niya wa nato balaan. Karon ato nang nasayran ang Sabado, igpapahulay og isimba pagtulunan nga hinimo sa Dios. Nindota na og ato sang nasayran nga ang Domingo nga igpapahulay og simba mao ang pagtulunan nga hinimo lamang tawo. Mao ning al kontra ron panahon na. Mga kaigsunan, kung maggisgot ta og papahulay, naay duha ka partido karon nga naa sa hunahuna sa tao. Asay akong palabihon ang Sabado pagtulunan sa hinimo sa Dios, o ang Domingo nga pagtulunan nga hinimo tao. Pero maingon manggod ta, mas prominent manggod ang nagsimba sa adlaw Domingo kay mas manggod me kaysa mga tao nga nagsimba sa Dios nagpahulay anang adlaw nga Sabado. I just want to tell you, brothers and sisters, friends who are listening to me right now, bahalag pilar ra kabuok ang mosunod sa kamatuoran. Kamatuoran gihapon na siya. Isalikway man ni siya sa daghan o dili sundon sa kadaghanan. Dili man ni siya familiar sa imong hunahuna. Dili man ni siya sikat sa imong pamalandong. Dili na makabungkag sa gipundok nga dipinsa sa kamatuoran nga ang Sabado adlaw mapahulay, balaan og angay nimong sundon gibando sa Dios diha sa balaang kasulatan. Tinaw na. Mga kaigsunan, nagpadayon siya, kung atong sundon ang pagtulunan nga himo lamang tao, unsay giingon sa ato Ginoong Dios. Ala, sige, sayo data karon nga ang Domingo, mga kaigsunan, muna igsisimba, muna igpapahulay nga hinimo lamang tao, tradisyon sa tao, di ba? Tradisyon sa tao, tradisyon sa usa sa pangulo sa simbahan nga iyang gipatudlo sa iyang tanang galamay sa entero kalibutan. Unsay resulta ni? Ala, diya ang teksto, Mateo kapitulo 15 versikulo 7 pa 9. Niya ang teksto atong basahon nagingon, kamong mga maot, sakitaan ng istoryahan na, kamong mga maot, maayo gayon pagkahimo ni Isaiah sa propesya mahitungod kaninyo sa iyang pag-ingon, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing.
Padayon na to, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimog tao. Mga igsuon, mga higala nga naminaw ron. Tinaw ang giingon sa balaang kasulatan, kanang Domingo, nga adlaw nga igpapahulay o gihisimba, nga hinimog tao o gihimo na nga tradisyon, ako kang ingnon, kung padayono ni mo na, unsa ingon sa Dios, nagsimba ka kanako, pinagis mo nga ngabil, apan halayo nako ang imong kasing-kasing, kawang lamang ang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Mga higala, nahibalog yun ko, nga naay mga religious leaders in different denomination that are listening to me right now. I would like to make an appeal to you. We must have to go back to the scriptures. Balik ta. Ayaw mong sunod-sunod anang tradisyon. Nga naman, ang kaluwasan sa mga tao sa entero kalibutan nagdepende na sa atong tinudluan. Kung tudluan nato sila sa kamaturan, dako ang tendency nga makahimo silang suod nga relasyon sa Dios. Apan kung ato silang tudluan og sayop, dako pong tendency nga mawagtang sila diha sa presensya sa Dios. Pakuha na ninyo. Muna kamo sa mga membro nga naminaw ron, o kung sa man mong tinuuhan na, muhangyo lang pog ko ninyo. Paniid mo. Dili kayo kung sa ihungit sa ato, pangangahon tamungangan lang po ta. O kung sa ihatag sa ato, ibutang sa atong baba, tundo na lang po nato diretso, saway pog pangutana o pagsusi. Mauna mga kaigsuunan na kawang ramanggod. Poslan man nga nag-alagad sa Dios, poslan man nga nagpatawag ta sa itong kaugalingong Kristiyano, ato na lang untang sundon ang tanang kalagdaan o kasuguan, pinaagi sa gugma atong sundon nga gihatag sa Ginoo. Kung atong sundon ang pagtulunan sa tao, unsay panawagan sa Dios alang nato ron. Now, those who are keeping Sunday right now as your Sabbath, as your holy day, may panawagan sa Dios. Matod pa niya, pinari 18:4, unya na dungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Dugay na nang panawagan. Ngano ni? Nga nanawagan ang Dios, pinangga ka sa Dios. Dili buot ipasabot sa Dios nga naa ka diha nga you will be there forever. Kuhaon ka sa Dios diha, tawo kaniya kamo nga naminaw ron. Tao mo sa Diyos, anak mo sa Diyos, and you are entitled to live for eternity because Jesus Christ called you as His heirs for the kingdom of God. Sumusunod ka sa ginharian sa Diyos, and God called you to be His own, to live in that heavenly home. God loves you. He died for you. Muna nanawagan siya sa imo, and because God could not permit that you will be destroyed forever, because God in His love, He wanted you to be saved. He wanted you to be in His kingdom. Gusto sa Diyos nga makaangkon kang kinabuhi nga walay katapusan. Muna, unsa yung giingon? Gawas. Gawas. Kinsa day atong angay sundon? Sa giingon sa Balaang Kasulatan, Josue 24:15, o kung daw daotan kaninyo ang pag-alagad kang Hiyuba, magpili kamo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron, apan alang kanako og sa akong balay kami mag-aalagad kang Hiyuba. Mga kaigsunan, kiniunta ang tuno sa atong sinultihan ug ang atong desisyon nga bahala na ng uban og dili sila, ikaw nga nakadungog ron sa mensahe. Serve the Lord with gladness. Serve Him. Kay nga naman, siya ray imong kinahanglan alagaron. Tinaw kayo. Matod man ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Mga kaigsunan, mga kahigalaan, ang ako lang hangyo ninyo mao ni, why not make a decision tonight together with Joshua?
Paghimog desisyon karong gabi, sama sa desisyon ni Josue. Nag-ingon si Josue, kami mo lagad sa Dios. Naglaom ko nga naapod si mga una-una, wa man ko kabasa si mga una-una, wa ko kakita nimo makiksunan, apan ako kang inon. Nahaunta ka ana nga desisyon nga ka Ginoo. Moalagad ko nimo og ang akong panimalay. Abi ninyo mangigsuon, manghigala, ang Hesus nga gilansang sa cross, siya gihapon naghangyo nimo nga imong sundon ang iyang mga sugo og isalikway nimo ang balaod nga hinimog tao. Dugay na. Maubita mga higala nga atong gisinggit diri ang katapusang pasidaan. Kay gusto sa Dios nga ang tanang tao makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Dili siya gusto nga ang tanang tao makaangkon sa kalaglagan. Tungod na siyang gugma dito sa Kalbaryo sa cross, giyan ang gipakita mo. Sunda palihog siya. Ingon ang Dios, kung nahigugma ka nako, no other love. Hala, kanang nagiring-iring ni mga uban isalikway na, ako mo ihigugma. Kay dugay na kong nahigugma nimo. Ang gipaabot na ko nimo nga mo ingon na lang ka, Lord, I love you. Ebidensya na, Lord, tumano na ko ang imo mga sugo. Kay maunay gihangyo nimo nako nga higugmaon ta ka pinangis pagtuman sa mga sugo. Mauna nga desisyon ang gipaabot sa Ginoo sa imuha karong gabi. Mga kaigsunan, karon si Jesus nagtudlo kanimo nga siya imong sundon. Ingon sa Dios, sunod. Kani nga hulagway mga kaigsunan, makigalaan. Moraog may dakong kahulugan. Ang Dios naguna, naggunit sa kamot sa usa ug nagginunitay. Tanaw waragod. Ingana ang gugma sa Dios. Gigunita na imong kamot. Sunod. Pero kadtong isa manglingi pagyud saman sunod ka. Kun imong tan-awon. Mga kaigsuonan, I hope that you will follow Jesus Christ without doubt, without hesitation, and without reservation. Sunda siya. Kay sugin lang talang ka, pasaligon ta ka nga once gani imong sundon sa Ginoong Hesukristo, dili gyud ka magmahay. Kay makita nimo ang iyang paggiya nimo. Gikan karon nga ikaw mo desisyon nga imo siyang sundon. Sundon nimo mga higala ang iyang balaod. Isalikway nimo ang tradisyon nga gisunod sa minilyon. Makabaton kag kalipay, makabaton kag paglaom nga niining kinabuhia makita lamang nimo diha kang Ginoong Hesukristo nga mao ang atong Ginoo. Mga igsoon, mga higala, bugat ng mga pulong ang atong gibuhian karon. Ato ning gitun-an, dili bot pasabot gipasakitan ang imong pagbati, dili. Bunga ni sa pagmahal, kay nagsugo ang balaang kasulatan nga isinggit sa entero kalibutan ang katapusang pasidaan. Pasidaan nga siya doon na ubalik. Pasidaan nga nagdaghang kayong sayop nga mga pagtulo na nagkatag karon. Kinahanglan imo silang isalikway og sundon liwag kamaturan. Kay diha sa pagsunod sa kamaturan makabaton kag kagawasan. For it is by following the truth, because the truth will set you free. Muna mga kaigsuunan, among gisulti mong tanan. Naglaom ko nga luyo ini matulog ka karong gabi na nga dunay kalipay. Unya muday ka sa Dios sa iyong Ginoo, salamat sa kamaturan nga ako natun-an. Salamat sa pulong sa kaluwasan. Salamat o Dios sa imong imbitasyon ako nga magawas ko aning punduka nga nagtudlo ning tradisyon. Salamat Ginoo sa imong imbitasyon ako. Og niining gabihiuna manghigala kun asa man kapuyo dapit. Asa man ka nagsud-og nako. Pwede manghigala nga magampo ka uban nako. O sa imong pagdungo, sa imong ulo, sa imong pagampo, muhimo kag desisyon. Og moingon ka, Ginoo, sundo nako ang imong pulong. Dios nga langit nun, muuban ko nimo, musunod ko nimo. Dios nga langit nun, alagaron igugmaon ko ikaw. Atong idungo atong ulo, pinagis itong pagampo. Amahana mo ang agamahanan og langit nun. Nining gutloa,
Amo nang nasinggit ang usa sa katapusang pasidaan sa kalibutan. Daghay mga anak nimo nga naminaw nagsunod. O naglaom kami o Dios nga sa lawom sa ilang galamhan ug sa ilang kasing-kasing nakahimo na silang desisyon sa pagsunod sa kamatuoran ug pagsalikway sa tradisyon nga gisunod sa minilyon karon. Patiki ang ilang kinabuhi sa imong gugma. O naghandom kami nga bisag unsa may dangatan sa kinabuhi, kaming tanan nga magasunod kanimo uban sa gugma. Imong silyuhan ni anang kasiguruhan nga makapuyo ng langit ng puloy-anan. Dining gotloa o Dios, ako nag-ampo. Hinumdumi ang tanan namong makiksunan kahigalaan nga naminaw nimong tulumanon nga kaming tanan makadangat sa pagkinulsol o pagmahal kanimo. Salamat o Diyos pagtubag sa iyong pag-ampo. Kining tanan mong isalig, pinaagi sa ngalan ni Jesus, gamong Diyos ug mong luluwas. Amen. Dinhi mga higala natapos sa atong pagtuon sa atong episode karong gabi. Ako naglaom nga ikaw makabaton og kalipay o kasiguruhan. Hinumdumi ni ang Dios na higugma kanimo. Good luck, good health, God bless you. Kita tasunod gabi nining atong tulumanon ang katapusang pasidaan.